Dinhi sa kalibutan, kada naay maayo nga buhat, atbangan sad na og dautan. Ambot sa inyong balay, naa ba sad na didto? Kana bang naay magbuhat og maayo nya doon na say magbuhat og binuang? Naa na naa oy. Dinhi sa atong parokya, mao gyapon, naay mga buangon, naa say mga buutan. Mo nang dili ta mahibong. Narabay uban magsigig mahay, "Maayo man ta akong gibuhat, pader. Wa man ta ko'y gibuhat nga dautan. Nganong ila man kong himuan og dautan? Nganong dauton man ko nila, nga nagtinarong man ko nila?" Ana man din ato mga argumento. Dili na ta ana makuyawan, kay mismo gani ang gibuhat ni Kristo nga mao ang pagbuhat og maayo, ang pagtabang sa mga tao, naa say nidaot niya hangtod misangko gid siya sa pagkalansang sa krus. Nya sa dihang nagpalansang siya sa krus, ang pinakamaayo niyang buhat mao ang pagkabanhaw. Giingnan sad nga gikawat ra siya, wa mabanhaw. Ana na siya. Nya kamo, relax ra mog dauton o dili? Ingna kon dauton ka, ingna imong tupad ba, ingna kung dauton ka, masuko ka? Ingna. Suko, dili? Mao ni ang nindot kay sila si San Pedro, kato mga babae, mga apostoles, mga disipulo ni Kristo, sa dihang nagsangyaw sila, ang nahitabo gipangbunog o gipangpatay sila, pero wa gyud masuko, wa sad mahadlok na kanang muundang ba, sige lang gyud hangtod namatay. Ang mga pari kadtong nagsuborno sa kuan, nagsuborno sa mga gwardiya, pirming suko, pirmi yung suko. So mailhan na nato dinhi sa kalibutan og kinsay mga tinuod nga nag or kinsay nagpuyo sa kamatuoran, kay di gid na masuko. May gano beling nga imong tupad? Ing na dali kang masuko? Ing na kay og dali kang masuko, wa na magpuyo sa kamatuoran. Pero kanang nagsaksi sa kamatuoran, bisag imo pa nang dauton, bisag imo pa nang patyon, di na masuko, di sad na muundang. Ay, kanindot. Mao na si San Vicente Ferrer, ato namang gisugdan iyang Triduum karon, usas mga modelo nga di gyud masuko pero dili sad muundang. Ang iyang gibuhat pulos paningkamot. Una, nga mawagtang ang sala pinaagis pagwali sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, nga matabangan ang mga nanginahanglan. Ikatulo, nga mamatay siya nga magpabiling balaan ang kinabuhi. Natuman gina niya. Mao sa nay gisulti ni Kristo siya, ingna ang akong mga tinun-an, magkikita ko dito sa Galilea. Mamalik ba dito sa lugar diin nagkita sila. Dito sila nagsugod og organize, kay pasabot ani, let us go back to the beginning. Kay adto didto ipakita ni Kristo kanila nga mao ni atong gisugdan, karon natuma na, padayuna ninyo. Og mao na ni ang nahitabo, gipadayon nila. Og sa atong unang pagbasa, nagsangyaw nga maisugon sila si San Pedro, wa na mahadlok. Sunan ka anang mga tao nagtambong dito, iyang giingnan, "Inyo siyang gipatay pinaagis paglansang sa krus." Lisod na eh. Kana bang imo ang tao nga nagpatay sa imo bang kuan ba, imong gisangyaw na as imong atubangan niya, imo pag yung ingnon, "Inyo siyang gipatay"? Maingon usbaron, di ba? Patyon ka namo. Pero unsa may nahitabo, na konverter ang daghang mga tao. Kinsa may wa makonverter? Ang mga pari gihapon nga mga dagkog ranggo, ug mao to nga misangko gyud nga ang mga apostoles gipangpatay. Ang mga tao na-convert kato mga ordinaryong tao, pero si kuan, si kato mga pari wa makonverter, gipatay na sa hinuon ang nagsangyaw. Kamo, kung dunay mo ingon nimo karon nga sayop ng imong gibuhat kay sige kag pamalikas, sige kag paningil anang utang, sige kag pangwarta, ug naay mo ingon nimong sayop, unsa man, mudawat ka o masuko? Na, ambot lang, pindi na na nato. Unsa may mga agents karon sa yawa dinis kalibutan, number one gyud nga mokontrang Kristo kanigyong kwarta. Ah, tanawa in unsa may atong buhaton nga ang mga gwardya nakasinati man, nakita man gid nila nga nigawas ang Ginoo, nangatumba man ito sila kay milinog ang yuta. Ingon ni siya, atong subornuhan og daghang kwarta, ah, porting kwarta, pahilumon ang kamatuoran tungod sa kwarta. Tanan nga nahigugmas kwarta, maglisod gyud nagpuyo sa kamatuoran. No. Sige. Ing na katapusang lingi sa imong tupad, ing na mas mayo tingali ipalit na lang natog slot ning kwarta. Ana, no? Mas maayo pag ipalit na lag slot kaysa isuborno nimo. Ah, karon, uso man kay na. Dili lang dinis atong nasod, hasta ngadto sa ubang nasod, lain-lain lang paagi. Subornuhan aron matuman ang imong gusto. Ah, di ba? Kusog kay na. Hatag na yun. Lain man gani paminaon sa Tagalog eh. Magkano ang lagay? Magkano ang lagay mo? Oh, ana. Ano naman yung na may presyong lagay? Magkano lagay natin dyan? Oh, ana, ana, ana siya. Ay, malaki siguro ang lagay. Oh, bakit na? Granted, malaki siguro ang lagay. Oh, ana. Mao na nga kana ganing kaning kwarta gyud. Mao na gi-declare sa na ni San Pablo sa dihang siya na say nagwali nga the love of money is the root of all evils. Bisag unsaon natog simba, bisag unsaon panatog dinhi nobina, mamaga lang ning tuhod nato, magsugat-sugat ta diha. By the way, daghan ra ba kay nidayeg sa atong sugat kon ano kato atong gi-post ba? Nangayo gani, "Pader, asa mang inyong video ani?" Nako, wa pa galakaw-lakaw pa among video, mga picture pa man to ang gi-post nato. Ganahan ko no kay sila nagtan-aw. Labay na makita sila sa video, moingon gina sila, "Ah, di man di ay." Oy, nindot eh, perti na ko atong hilak niya. Nindot kayo pagka-drama-drama ba. Pero mao lagi na, bisag kana pa atong himuon mo, naghilak ta, inana, pero nahigugma tas kwarta, na mo ending gitas pagkayawanon. Bakakon ginang kwarta basta atong higugmaon. Pero kung ang kwarta imong ipalit og slot, imong itabang sa mga silingan nga mga nanginahanglan, og imong gamiton ang kwartas pagpakaon sa mga gigutom, kana mga masakiton, imong tabangan ang mga way balay, imong tagaag balay, kana ang kwarta mahimo gyung makaluwas. Ngana mao na siya eh, kuan kalainan. Be, katapusan na sang lingi be. Second to the last ing na mustang kwarta ni mo ron, makaluwas o makatiwas? Salamat sa nipaambit sa ilang kwarta. Mao na ni ang ato rong halin, ginagmay lang pero dako pa taog palitonon. Ang atong SBF dag niabot nag 17,165 slots ang atong halin, naapay 42,835 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot ni siya. Ang ato sang Divine Cleansing, Healing and Strength, DCHS, para nis atong kapistahan karon, human naman atong kuha ani ang para atong Holy Week. Niabot sad ang ato ng halin og 11,657, napay 18,343 slots nga available nga tag 200 pesos per slot. Kini siya nahitabo ni sa mga taong manggihatagon, pero di kay daghan ang nanghatag. Mo na nangandoy ko karon ining atong kapistahan, kamo nga sigig sunod aning atong mga video o mga homily, bahala naghain mo nagsunod nga vlog, pamalit mo slot karon lang kutob pista. Bisag tagsa lang ka slot, kitang tanan malita. 500 raman ang kuan, ang kaning SBF dag, unya 200 ang atong DCHS, 700 pesos ra. Sus, ug mamalit ning tanan, no? Gikan karon hangtod pitsa 13, bisag tagsa lang ka slot kada nato kuan ba, bali 700 lang ba? Ah, hurot na ni oy. Kay bawo ba mo pila na ato rong subscriber sa atong YouTube? Sa YouTube lang na, ha. Oh, 187,000 na. Mamalit nagtagsa ka slot, mamaypay tag kwarta. Joke. Makaingon kita, hala, kahayahay sa kinabuhi. Unsa may punto nako dinhi, dili ang kwarta. Kung maghigugmaay lang unta ang tibuok tao sa kalibutan, pagkanindot puy-an sa kalibutan. Dili ba mag-away tungod anang kwarta? Kung dili maghinatagay, pagkanindota gyud puy-an sa kalibutan. Pero magsige na gani tag-away, sige inilugay anang kwarta, ang kwarta mahimong bangis, mahimong kriminal sa kalibutan. Dili kay tapalabi ang nagpailad, ha. Ana, muna karon sige tag panghimo aning mga balay. Ayan, nanasay daghang inang-apply. Nako, pastilan daghan man kay diha nga makahimog balay. Tag 40,000 ra gud ni atong budget ani kada balay atong gihimo. Karon kuha na ka balay, 67 na ka balay atong nahimo. O, gihunungan nato atong Holy Week, basig next karong week mo padayon na sa ta. Napamtay budget gamay. Kanang daghan kayo nahimo eh. Daghan gyud kayo. Naga pila to kabuk ni ari nako atong niaging mga adlaw, pader usa ko sa imong natagaan og balay. Ana, maayo na among pagkatuo. Pero di biya kayo nindot ng balay itong gihimo, pila na liyam, 10 12. Mo na atong gidakon, 10 12 katiil ba? 10 by 12 feet ang atong balay nga gihimo. Pero para sa mga kabos nga nagtrapal lang, atop lag trapal, murag ads baboy ilang balay, maptagaan kag balay nga 10 12 unya saktos dapat, ana wala eh. Bisag way pagkaon, malipayon mong mamatay anang klasihas balay, no? Nindot kayo. Pero nindot kay imong balay 42 indanas, unya tag 50 by 100 meters ang iyang measurement, CR palangdaan 10 12 na ang CR. Napagani uban 20 by 30 feet ang CR, perting dagkua. Kabinet palangdaan, sus, dagkua gyud ana. Pero ang kasing-kasing gamay kayo, way opening, nag-away mismo ang sud sa balay, nag-away, way tingganay, bastang paitas kalibutan puy-an. Mao na ang pagkabanhaw sa Ginoo atong isangyaw. Ang gugma sa Dios maoy mibuntog sa kamatayon, dili ang kwarta sa Dios. Ang gugma niya natong mga makasasala.